Dali ba ka maibog sa success sa uban? Dali ba ka moingon sa imong kagalingon nga maayo pa sila, successful, ako dili? Kana atong pagisgutan ni buntaga sa atong devotional kini si Pastor John Carges, may buntag no. Gusto na ko i-share ang verse sa Psalms chapter 1 verse 1 down to verse 3. Blessed is the man who walks not in the counsel of the ungodly, nor stands in the paths of sinners, nor sits in the seat of the scornful. But his delight is in the law of the Lord, and in his law he meditates day and night. He shall be like a tree planted by the rivers of water, that brings forth its fruit in its season, whose leaf also shall not wither, and whatever he does shall prosper. Ang Ginoo magapanalangin sa iyang mga pulong. Para sa secular, ang success ma-measure sa imong kwarta. Para sa secular, successful ka kung dagkog sulod imong bank accounts, dagko kag balay, makapalit kag sakyanan, makaadto ka sa imong gusto adtuan, lami imong pagkaon. On the other side, dili ka successful kung wala kay na-acquire materially. Wala kay na-acquire, wala kay na nga klase sa resources. You know what? Dili man sa tanang higayon, applicable na siya. Gani gusto na ko nga tanawon po ninyo ang mga apostles. During their times, wala sila'y mga assets. They don't have bank accounts. They don't have properties. Wala sila'y nindot nga mga balay. Wala sila'y nindot nga mga sakyanan. Of course, that time, wala sila'y mga kahayupan. Magamit nila pang travel. Na sila sa ordinaryo kayo nga kinabuhi. Pero, successful, blessed kayo ilang life. Munang gusto na kong tanawon ninyo nga ang success dili ni ma-measure sa butang imong natigom. Ang Dios maka-provide nimo materially. Pwede kanyang datuon financially, pwede niyang tagaan ka ng nindot nga mga resources, pero ayaw gunauna nga mo nay sukdanan sa success. Kabalo ka, unsa ang tinuod nga success? Unsa ang tinuod nga blessed nga kinabuhi? Tanawang verse katong gibasa kaganina. Ingon si David, blessed is the man who walks not in the counsel of the ungodly. Bulahan or malipayon daw ang tao nga wala nagpa-influensya sa mga ungodly nga mga influence, sa mga nilihukan o binuhatan sa kalibutan. Blessed daw na siya nga tao. Ikaduha, bulahan po ang tao. Sa verse 2, bulahan po daw ang tao nga nagameditate sa pulong sa Ginoo adlaw o gabi. It means nga iyag yung gikinabuhi ang mga pulong nga iyang nabasa o iyang nadungog. Tungod ni ana sa verse 3, sama siya sa usa ka kahoy daw nga natanom kilid sa sapa. Nga every season na siya'y normal nga pagpamunga. Gani dili lang fruits ang nahimong attractive ani nga kahoy. Kay bisan iyang mga dahon, dili daw mga laya. Kita na ba kag kahoy nga dili malaya ang dahon? I don't know kung kita na ka, pero kung ato na siyang i-describe usa na ka healthy o attractive kaayo nga kahoy. Ingon pa gid dinhi, whatever he does shall prosper. Unsay mga butang nga gusto nimong buhaton para sa Ginoo, makabut nimo na. Basta imong kinabuhi in line sa will sa Ginoo ug wala ka nagpa-influensya sa dili mao nga mga influence. So, tan-away mong kinabuhi karon. Dili ba gyud ka successful? Or basig mali lang ang imong perspective sa success? Dili man against ang Ginoo sa wealth. In fact, sa Bible, sa Old and New Testament, daghang mga karakter nga gipang-bless sa Ginoo materially. Gidato gid sa Ginoo financially, si Solomon, si King David. Daghan bisan sa New Testament daghang mga dato o kahimtang nga mga tinun-an sa tong Ginoo. Pero usbo nako, dili na mo'y sukdanan sa success. Dili ka pwede mo ingon nga dili ko successful kay wa ko'y sakyanan parihan niya. Dili ko successful kay wala ko nindot nga balay para niya. Sultihan ti ka, ang tinuod nga makasulti nimo kung successful kag dili puhon sadyang moatubang naka sa Ginoo. Ug hinumdumi ni gatubang nimo sa Ginoo, ang tan-awon ug pangitaon sa Ginoo nimo dili imuhang bank accounts, dili imuhang kasikat sa kalibutan, kundi unsang mga butanga ang imong nabuhat para niya.
O kung daghan kang nabuhat nga mga butang para sa Ginoo, diha naka-base ang imuhang success sa eternity. So dasigon ti ka padayon sa pagpamuhat para sa Ginoo. Then tuguti ang Ginoo kung sa gihatag nimo sa imong kinabuhi, pagbaton og pagkakontento nga enough na para magmalipayon ka ug mahimaya siya sa imuhang kahimtang. Ang Ginoo magapanalangin nimo magampo ta. Ginoo, nagpasalamat mi sa wisdom, Lord, nga maghihatag karong buntaga. Salamat Ginoo sa pag-remind nga successful mi, Lord, beyond sa among imagination. Salamat, Lord, sa biblical nga perspective sa success. Nga dili mi kinahanglan, Lord, masina o maibog sa ubang tao. Tungod kay Ginoo, lain-lain ang dealing nimo sa among kinabuhi. O karon, Lord, among nahibaluan nga tinuod nga success nasa kahimtang sa amo ang kasing-kasing diha atubangan nimo. Dili lang, Lord, sa mga material nga butang. Ginoo, tabangi mi mga mausab Ginoo among kinabuhi. Ug mausab na mo, Lord, ang direksyon sa amo ang padulngan. Gusto na mo, Lord, magkinabuhi in line sa imong will. Tuloy mi, Lord, usab nga dili na mi, Lord, mag-base sa makita na mo, Ginoo, kundi sa imuha ng instruction ug sa imong opinion ug mga promises sa among kinabuhi. Pasayloa mi, Lord, sa panahon nga nasakitan ka namo. Sa pangalan ni Jesus, amen ug amen.